Diyos lang alam upuluyan, halat sa iyang katawhan. Nagsaad siya sa pagbalik niya, tuasad sila. Samtang ni ata sa yuta, alagad yun na mahigpit. Ayon sa pagbalik yun ni Jesus, muuban kita. Pagkasayang na, sayang na, kinabuhin dayon di maangkon. Pagkasayang na, di ka puyo sa balay sa Diyos, uban ka niya. Kinabuhi yun ni Jesus, ang atog yun nga niya. Hinuman niya ang tanang katawhan, masalay muna. Tinuod na pagpagurag yun, kinahanglan na tumaangkon. Uban sa pagligi noong Jesus, pagkasayang na, sayang na, kinabuhin dayon di maangkon. Pagkasayang na, di ka puyo sa balay sa Diyos, uban ka niya. Pagkasayang na, sayang na, kinabuhin dayon di maangkon. Pagkasayang lang, di ka puyo sa balay sa Diyos, uban ka niya. Sa
paadunay dagkong sa kapanganuran, kangit-ngit nga hilapihan ako na banwagan. May kahayag na ang kalag ko, may kahayag sa pangdalan, kay sukat ako ni Jesus ibalgan. Sa dakong gugma na iwagan ako, samtang magalakaw ako buyog sa Ginoo, matangison panakpan saway katapusan. May kahayag na ang kalag ko, may kahayag sa pangdalan, kay sukat ako ni Jesus ibalgan. Sa dakong gugma na iwagan ako, kay ako gayud milakaw ug nagapadayon sa akong mga pagpanaw nga nagmadaugon. May kahayag na ang kalag ko, may kahayag sa pangdalan, kay sukat ako ni Jesus ibalgan. Sa dakong gugma na iwagan ako, sa dili na ng madu
luya karon ang takna sa pagmata. Ang kakapoy ug kala ay nagunta. Ang kaaway nagdulog, nagpaabot mo tuko. Usa ayaw pagluya-luya tara na. Kuyog ta sa kadagatan, kuyog ta sa kabukid. Lupad sa kahanginan, hanggang sa atong padulungan. Sanyaw ay tulong niya. Hanot ng walay kaluya, ayaw ihoy-hoy ang abaga. Kuyog ta sa buhat niya. Yes, maayong buntag Southern Mindanao. Bagong adlaw na po mga kapaglaom, no? Bagong adlaw na po nga panalangin sa atong buhi nga Dios sa tagsa sa aton. Yes, and of course, niining atak na sa kabuntagon ang muusab nga ginapanibaya ang ato ang mga administrators and staff din sa kaumhan sa Southern Mindanao Yes. Mission. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kapaglaom ilabi na sa ato ang presidente, Elder Nildo Mama, kaya of course sa ato ang executive secretary, Elder Enrile Yata, and of course, sa ato ang treasurer, Sir Aldrin Hiramil. Maayong nga buntag kaninyong tanan, mga kapaglaom ilabi na usab. Inubanan sa inyo nga family, karon nga kabuntagon. Yes, kauban sa aton nga mga director sa nagkalain-lain nga mga departamento diri sa atong sakop sa umahan sa Southern Mindanao. And of course, sa ata usab nga mga direktor sa nagkalain-lain departamento, maayo nga buntag kaninyong tanan. Mga kapaglaom mo ginubanan sab sa inyo nga family karon nga takna ano og I know nga karon nga kabuntagon kapaglaom diyan nakabisi na gyud po ng ato ang mga workers dinhi sa kaumhan sa Southern Mindanao Mission tungod kay it's another day na pod no nga sa ato ang pagpanikay-sikay alang sa ato ang pagkinabuhi matag adlaw. Yes, labi na atong mga radio listeners sa atong Adventist World Radio mga kapaglaom. Yes, and of course, sa tanan usab nato nga mga kapaglaom karon nga nakiguman ka nato karong kabuntagon, pinaagi sa ato ang Facebook Live. Mayong nga buntag kaninyong tanan mga kapaglaom og sa ato ang kung ikaw kapaglaom naglantaw sa ato nga Facebook Live, do not forget jud no sa pag like and follow sa ato ang Facebook page, Adventist Media Southern Mindanao, and ayaw usab pagkalimot sa pag-share sa tanan nato nga mga programa, tanan nato nga mga activities nga ato ang ginabutang din ano sa ato ang Adventist Media Southern Mindanao. And of course mga kapaglaom sa ato usab nga mga radio listeners. Oo, mayong buntag dira sa inyo mga ka-360. Kumusta naman kamo dira no? Atong pakusgon-kusgon ang atong mga radyo para ang atong nga mga pikas balay no, piyak balay makabati man sila sang aton nga pagpatimbaya karon nga kaagahon. Yes, and of course sa ato usab nga mga ato mga avid viewers nga kanunay usab no nagalanta nagkiguban ka nato karon nga kabuntagon. And this morning mga kapaglaom dili usab makompleto ang ato ang programa maayong buntag Southern Mindanao. Kung dili ta makabasa sa ato ang dili nato mo open ang ato ang Bibles mga kapaglaom ja, and of course our verse of the day no makita sa ato ang verse of the day makita sa 1 Peter 2 verse 9 mga kapaglaom. If you have your Bibles with you, open it in the book of 1 Peter chapter 2 verse 9. Yes, nga nag-ingon, but you are chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for his own possession, but you may proclaim the excellences of him who called you out of darkness into his marvelous light. Wow. Pagkanindot sa ata ang verse of the day kapag laom ja ano nga pinili gyud ta, yes, kitang tanan mga pinili gyud ta sa ato ang buhi nga Dios no nga bisan man tuod, and ingon pa a royal no you are you are chosen race, a royal priesthood no A peculiar people pag ina kapag laom friends pinili gyud siya matalag sa unggid nga mga katawhan, mga kapaglaom. Of course, no? And that you may proclaim excellences pagud of him. You called you out of darkness into his
marvelous light, no? Pagka nindot gyud kaayo, grabe gyud ang saad sa ato ang buhi nga Dios if you are chosen, no? Og nindot kaayo pamalandungon kapag laom dia ang Ginoo mismo nag-ingon sa ato og ang Ginoo mismo nagpili sa imuha. Yes, tinuod. Labi na nang giingon nga naatas atong darkest nga pagkinabuhi kapag laom, friends. Apan ang Ginoo nagpili ka nato, no? Ang Ginoo choose sa aton para kita malayo sinang Yes. kangit-ngit nga atong ginapuy-an karon. Amo na nga ayaw ka walag kapag laom, no? Atong hinumduman nga kitang tanan gipili sa Ginoo og nahibalaan gid ta sa Ginoo si sugad pa nga wala pa ta gianak good kapag laom, friends. Yes. Giingon pa dra nga gipili na daan ta sang Ginoo. Amo Of na nga course. di kita mawad-an og paglaom mga kapaglaom tungod kay ang Ginoo Yes. gimahal ta niyang tanan. Yes, and of course, no, that's what a very wonderful reminder alang sa ato ang pinaagi sa ato ang verse of the day mga kapaglaom. That is why we ato alang gyud nga padayon lang gyud ta, no, sa pagbuhat sa mga buluhaton nga gipiyal sa ato ang buhi nga Dios sa matag usa kanato. And of course, we will remain faithful and obedient gyud diha kaniya. Yes. And to formally start our program mga kapaglaom, we are inviting you to please bow our heads for a word of prayer. Sa pagsanyaw sa tulong niya, hanot lang walay kaluya, ayaw iko'y Our great God-loving Heavenly Father, we bring back all the glory and honor unto you. We are so happy, dear Lord, for thou hast been so good unto us. Thank you so much, dear Lord, for your love and care. Thank you so much, Father, for this very wonderful morning you have given unto us. This very moment, dear Lord, we are about to start our program. We are asking for Holy Presence to be in our midst and help us, dear Lord, that this program will always become a blessing to those people who are always watching, who is always with us this very moment. Dear Lord, we thank you so much, dear, for everything and all these things we ask and pray. In the mighty name of Jesus' name, we pray. Amen. ayaw pagluya-luya, karon ang takna sa pagmata, ang kakapoy ug kalaay dagunta. Ang kaaway nagdulog, nagpaabot mo tuko, usa ayaw pagluya-luya, tara na. Uyog ta sa kadagatan, uyog ta sa kabukiran, lupad sa kahanginan, hangtod sa atong padulungan. Sanyaw ay tulong niya, hanot ng walay kaluya, ayaw ihoy-hoy ang abagat, uyog ta sa buhat niya. Kaugalingon mo andama sa mga maagianta, daghan ang muki ay lutuson ta. May paghilak o kasakit, kaniya yun mabunit, Hangtod sa katapusan, tara na. Uyog ka sa kadagatan, uyog ka sa kabukiran, lupad sa kahanginan, hangtod sa atong padulungan. Sanyaw ay tulong niya, hanot ang walay kaluya. And yes, mga kapaglao, maayong buntag dara sa inyo. Kamusta kamo karon nga dapit sa kagahon, no? Gakabisi-bisi na ba ang tanan?
sa pag-andam sa bagong adlaw na po sa ato nga pagkinabuhi karon nga adlaw. Yes, and of course, sa tanan usab nato nga mga kapaglaom, no? Nga ato ang mga missionary field workers karon nga kabuntagon, maayo nga buntag kaninyong tanan, mga kapaglaom ug kami usab nagmalipayon tungod sa inyo nga pagpakiguban kanato karon nga kabuntagon. And I know, no, nga ang ato ang mga kapaglaom karon, mga kapaglaom dya is very busy na gyud Yes, to prepare their kanang personal nga matters, and of course sa ilaha nga pag-prepare for offices, no, o sa ilaha usab nga pag-eskwela, o kung asa man gani sila karon padulong, no, alang sa ilaha nga matag adlaw nga panginabuhi. Yes, and also mga kapaglaom, kung ando na kamoy mga prayer request, inyo na i-comment down diri sa ato nga comment section. Yes. Kaya ato na paghiusahaan pag-ampo para sa atong 777 prayer, no? Nga Yes. murag hapit na gid kapaglaom friends, no? Yes, kapaglaom dya. And of course, no, we would love to pray for you, mga kapaglaom, and we would like to pray with you as well. And that is why nga, kung ando na magani may mga prayer requests, do not be hesitate sa pag-comment it down sa Yes, ata tinuod. sa inyo nga prayer request, mga kapaglaom din ha, sa ata nga comment section. Aron nga ma-appeal na nato sa ata nga pag-ampot during sa ato nga 777 prayer. Yes, and also karon nga aga nakig-uban kanato si kapaglaom Flora May Bandalan Uyanggo rin. Yes. Maayong buntag dira sa imuha kapaglaom Flora May. Ana siya, good morning, happy midweek sa tanan. God bless always. Yes, kapaglaom Flora May, kumusta man ikaw dira karon sa kung asa man ka murag di ba murag sa Kuwait man ni siya kapaglaom friends? Yes, gikan na siya sa Kuwait kapag naom dya. And we are also thankful, no, kay sa pagpakig-uban kanato ni kapaglaom Flora May, as well as ginaitimbaya usab namo ang imuhang nga family, the Bandalan family, ano yung great family. Hello kaninyong tanan and good morning sa inyohang tanan. Yes, and also with us this morning are kapaglaom Rumi June Valdez. Gagikan sa tupi, no, ang iyang pagbati sa aton sa iyang pagkamaayong buntag. Ano siya? Maayong buntag kapaglaom, happy midweek watching from Tupi. Yes. Kumusta dira sa Tupi kapaglaom Rumi June? Nag-ulan na ba dira? No, kay murag init-init pag yun dira sa Jensen kapaglaom Yes. fresh murag wala kita gipabati sa ulan diri karon. Oo, murag Ansa? alanganin. na ko anag yun. Na murag taud-taud na yun ang ato ang pagkainiton dinhi ang kapaglaom dyan. Padayon no? sa pagkamainiton diri sa Jensen mga kapaglaom. Yes, o gahinaot, no, nga ang mabutang lang gyud pud sa ato ang huna-huna mga kapaglaom sa kainiton, nga magkainiton po ang ato ang kadasig, no, og ang ato ang Wow. relationship din ha sa ato ang buhi nga Dios. Yes, and ato ni pasalamatan no ang pag-uban sa ato karon nga kabuntag ni kapaglaom Romy June Valdez, and also sa Valdez family dira sa Tupi. And also hindi po natin kalimtan pagtimbaya ang aton nga eskwelahan dira, no, ang SDA school dira sa Tupi sa elementary Yes. school, and also ang aton nga Akmunan, no, elementary school, and the Matutong View Academy, as well ang ACT, kapaglaong friends. May buntag dira sa inyo. Ato mga college student din ha sa ACT. And of course, this very moment, mga kapaglaom, no, kung ano na magani mo yung mga patimbaya, do not also, ayaw po pagka-hesitate sa pag-send sa inyo nga mga patimbaya din ha sa ato ang comment section. And we will be right back, mga kapaglaom, because our time now is exactly 7 o'clock, no? And it is really time na yun alang sa ato ang 777 prayer. And we are asking you to pause for a moment alang sa ato ang pag-ampo. It's 7 o'clock. The Seventh-day Adventist Church would like to invite you to please join us in a moment of prayer.
Our great and kind Heavenly Father, dear Lord, we are so much thankful and happy for this privilege of prayer that you have given to each and every one of us. Taliwala sa kabisihon, sa sayo sa kabuntagon, Ginoo, ikaw gihapon naghatag ka namo opportunity nga makahimo kami sa pag-pause for a moment para sa paghimo ni ining pag-ampo. Dear Lord, we are asking for the forgiveness of all of our sins. Kung di mo kami nakahimo sa pagpakasala dahil sa imong atubangan, Ginoo, tinluya mo mga tagsa-tagsang mga kasing-kasing nga mahimong angayan, magadawat sa panalangin nga imong igahatag kanamo, kag magapaminaw sa mga pag-ampo nga among gitugyan diha kanimo. Dear Lord, we are praying sa mga kapaglaong nga nakig-uban kanamo karon nga kabuntagon diri sa atong programa. We're so much blessed sa ilang presensya, Ginoo. Ikaw nakahibalo sa ilang tagsa-tagsang mga pangalan. Kabay pa, Ginoo, ikaw magapanalangin nga do kanila sa ilang mga tanan nga kinahanglan, Ginoo. Sa tanan nga aspeto sa ilang pagkinabuhi. Kabalo kami, Ginoo, nga na ay mga suliran, na ay ginaagian nga mga kahimtang karon ang matagos sa kabay pa, Ginoo, ikaw maghapuhap sa ilang mga tagsa-tagsang mga kasing-kasing. Mag-provide sa ilang mga gipinahanglan, kag mag-pour sa ilang rich blessings Ginoo ilang kinahanglan, labi na karon nga adlaw. We pray for good health and strength sa matag usa, labi na sa mga kapaglaom nga kanunay gadala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, Ginoo, dira sa imong atubangan sa pagpaapil sa ilang pangalan, Ginoo, tungod kay nagkinahanglan gid sila og intervention nimo. Kinahanglan sila, Ginoo, og imong kaayuhan nga gusto gid nila, Ginoo, madawatan. May you give them healing, Ginoo, sa ilang mga balatian. Labi na kay Ate Love Navasca, Ginoo. Nga naa siya sa healing at this very moment. Kabay pa, Ginoo, mabat na niya ang hingpit nga kaayuhan. Nagdagahan pagit siya nga panalangin nga madawatan diha gikan kadimo, Ginoo, mahimo pagit siya nga panalangin sa uban. We pray for her family nga ikaw magalig-on nga to kanila, Ginoo, sa paghitabo nga nahitabo sa ilang pamilya karon. Thank you, O Lord, nga ikaw pud maga-bless sa tanan mga kapaglaom namon karon nga kauban ka namo, Ginoo, kumara sila mang gipangbati nga dili maayo silang mga panlawas, ikaw magahatag sa ilang kaayuhan. Nga sa sunod adlaw sa karon nga taod-taod, Ginoo, makahimo sila sa lihok-lihok na pod pag kinabuhi, Ginoo, nga himsog ang panlawas. Thank you so much, Ginoo, nga ikaw maga-bless mga tagsa-tagsang panimalay, ikaw maga-supply sa mga panginahanglanon matag adlaw-adlaw, labi na, Ginoo, ikaw magahiusa sa isa kagugma kag pagpanalangin sa matag usa. Nga bisan pa nga taliwala sa mga circumstances nga ginaatubang sa matag usa, nahiusa gihapon diha kanimo. We are praying for all your workers all throughout the land. Ikaw nakahibalo, Ginoo, sa tagsa-tagsa mga pinginahanglanon. Ikaw nakabalo, Ginoo, daghan mga pagsulay tungod kay naa sa buhat sa diha kanimo. Ikaw maga-strengthen sa pagtuo sa matag usa. Ikaw maga-hatag og confidence diha kanimo, Ginoo. Kay ikaw maghatag og assurance ngadto kanila, Ginoo. Nga ilag kitong pagakuptan nga ikaw gayo dili mabiya ngadto kanila. Ug ikaw naara gyud nganha kanila, Ginoo. Thank you sa mga missionaries nga nakig-uban karon diha sa Mindoro, Ginoo. Ikaw nakahibalo, Ginoo, sa ilang mga panginahanglanon didto. Ikaw nakahibalo, Ginoo, sa ilang mga katuyuan sa tagsa-tagsang mga kasing-kasing. Kabay pa, Ginoo, ikaw ra maga-pour og rich blessings ngadto kanila. Ug salamat sa success nga imong gihatag ngadto kanila, Ginoo, sa tagsa-tagsang mga mission schools. Thank you so much, O Lord God, for blessing each of our families this very moment. And thank you nga ikaw gayud na nagpabaya sa imong World Church this very moment. May you bless the leaders from General Conference down to the local churches, as well as the brethren, Ginoo, nga padayon gadto sa imong buhat sa nagkalain-lain nga parte sa kalibutan.
Thank you, Jesus, for that blessed hope. And help us not to be idle sa matag adlaw-adlaw, nga mahimo kaming mabinungahon samtang gahulat sa imong kaduwang pagbalik. Sa among mga pagbiyahe, kung diin sila adto gino among mga kapaglaom at this very moment, may you send your angels to watch and care for them. Nga abot sila sa ilang mga tagsa-tagsa nga destinasyon, nga malipayon, puno sa pagpasalamat diha kanimo. Thank you for your protection, for your rich blessings, ug sa tanan Ginoo nga ikaw gayud nagpaminaw sa among pag-ampo. Itugyan namon sa imo ang tanan, amin among mga handom tinguha sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi, sa ngalan ni Jesus, ang personal nga manluluwas. Amen. Kristohanon nag-alagad malipayon, hangtod karon nagpadayon, bagyog unos iyang giangtos, hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayon nag-alagad sa Ginoo. Igsoon, padayon, og dawata ang ganti sa unahan. Katahon, kuhaon ni Jesus ang mataro, iyang lalinon sa panganod, iyang dadong dito sa puluyanan. Hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayon nag-alagad sa Ginoo. Igsoon, padayon, og dawata ang ganti sa unahan. Hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayon nag-alagad sa Ginoo. Igsoon, padayon, og dawata ang ganti sa unahan. Hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayon nag-alagad sa Ginoo. Igsoon, padayon, og dawata ang ganti sa unahan. Hangtod karon mausab sa gihapon, nagpadayon nag-alagad sa Ginoo. Igsoon, padayon, og dawata ang ganti sa unahan. Sa unahan.
Yes, and we're back mga kapaglaong. Kumusta man ang ato ang pagpaminaw sa ato ang I hope no nga kita na blessed ta og nalipay ta og dugang mga kapaglaom no sa ato ang pinagi sa ato ang mensahe sa alawito niini nga takna sa kabuntagon. Yes. And of course sa ato ang padayunon pagpanimbaya ang ato ang mga commenters karon kabuntagon kapaglaom ja og sa tanan usab nato nga mga kapaglaom nga nakig-uban ka nato niini nga takna sa kabuntagon, especially sa ako ang family all the way from Surigao City and Dinagat Wow. Islands og ako ang tita usab nakig-uban ka nato karon nga kabuntagon kapaglaom Gina Overo no. Maayo nga buntag kaninyong tanan mga kapaglaom ug sa tanan usab nato nga mga kapamilyahan din ha sa Surigao City, and of course sa ako ang ilabi na sa ako ang mama and papa no nga naminaw or nakig-uban ka nato karon nga kabuntagon. Maayong buntag kaninyong tanan mga kapaglaom, and of course sa tanan usab ilabi na apil na pud sa ako ang nanay, sa ako ang mga tito og tita, uncle og auntie nga naa karon sa Dinagat Islands and Surigao City. Yes, maayong buntag diha sa inyong mga auntie, mga uncle, no? Labi na sa Yes. kaparintihan ni kapaglaom, geek. No, maayong buntag diha sa inyong mga kapaglaom, and also, atong itimbaya ang aton nga kapaglaom nga nakig-upod sa aton karon, no? Kapaglaom Roslyn Caballero, maayong buntag diha sa imo kapaglaom Roslyn dira sa Mindoro. Ano pa siya? Kindly greet Arsulas Mindoro missionaries from Palangon, Santol, and Mawan. Thank you po. Yes, kumusta man kamudra mga ato mga madasigon nga mga missionaries, mga Yes. Sulas missionaries and Adventist World Radio, no? Dira sa Mindoro. Kamusta kamo dira? And ako nang malipayon nga kamo nakababa na pud no sa inyong tagsa-tagsa nga mga mission schools, and I pray nga hapit na gina sila manguli kapag laong friends. Wow. Mag-uli na po sila diri sa Mindanao. Oo, and siguro excited na po sila sa nang culmination. And sa pagkakaroon, nagmalipayon kita nga nakig-uban sila sa aton nga karon nga kaagahon, labi na kaupod pod niya no, nagpa-regards pod no. Ana siya good kapag laom Janine, regards daw si Joy EJ Barreto. Yes, EJ, good morning dira sa imo, and kamusta man dira, and ato ni sila nga tugtugan og happy birthday kapag laom friends. Kay nag-birthday ni sila to ni aging adlaw no. Happy birthday sa ato na kay kapaglaom Roslyn Caballero and kay EJ Barredo. Happy birthday sa inyo tanan mga kapaglaom. And of course no, birthday po sa ako ang mga ig-aga mga kapaglaom karon nga month at may Wow. aging adlaw po no. Belated happy birthday and advance happy birthday sa tanan nato mga kapaglaom nga naga-celebrate sa ilaha nga birthday karon nga bulan no. May the Lord will always bless you gyud og ang Ginoo gyud maga-grant sa whatever your heart's desire. Yes, and also hindi pa natin kalimtan sa pagtimbaya sa happy birthday ang aton nga kapaglaom sa Adventist World Radio Maguindanao, no? Yes. Kapaglaom April Joy Saberon. Oo, happy birthday diha sa imo kapaglaom AJ, and God bless you more labi na sa imo family pod. Yes, and of course, ang ato usab nga former volunteer dinhi ang kapaglaom Oo. siya. Ang ato ang Pakistani friend, no? Pakistaning hilaw. Kung ikaw magani nakiguban ka nato karon nga kabuntagon nga naana po siya karon sa Mountain View College. Happy birthday belated kanimo din ang kapaglaom Orly Chad Carolino. Yes, and sa tanan-tanan nga mga birthday, nag-celebrate sa ilang Yes. pagpasalamat sa itong buhi nga Diyos, no? Kami diri sa Hope Channel Southern Mindanao, nakikiusa sa inyo sa pag-celebrate sa inyong adlaw nga natawhan. Kag kami nagmalipayon, gayud yan kaninyo mga kapaglaom. Yes. And of course, no, sa ato usab nga madasigon nga technical head technical dito sa South Central Mindanao Mission. Nakiguban usab ka nato karon nga kabuntagon kapaglaom JB Lagra. Hello Wow. kanimo din na ako yabong, no? Ingon pa siya,
Very nice, girls. Wow, very nice kay Kuya Bong. Kay ikaw nakig-uban sa ato ang programa karon nga kaagahon dire. Yes. Dire sa atong mayong buntag Southern Mindanao. Murag gimingaw-mingaw jud mi ana nga tono kapag laom siya, no? Very nice. Kay kita nagmalapayon kapag lang friends nga nagbisita siya diri sa ato niagi mga simana, Yes. no? And mayo kay okay ra giga Kuya Bong dira, no? And I pray nga kauban ni Ate Pearl, no? Ang Ginoo gayon magapanalangin nga na kaninyo labi na sa inyong umalabutay nga a cute nga baby. Little angel, Oo. ano? Pagkanindot ka kaayo. O, dili madugay, magmalipayo na gyud isa na gyud, mabuo na gyud sila, isa ka family na gyud with a little angel sa ilahang nga family. Congratulations in Yes, advance. congratulations in advance, Kuya Bong. O, niiningatak na sa kabuntagon nakig-uban usab ang ato ang avid viewer nga gikan sa Fatima Ohaw. Kapag laom Michael Ortizo, maayo nga buntag kanimo din ha. And of course, ingon siya, happy morning and happy midweek kapag laom friends and kapag laom ja. Wow, happy midweek. Yes, and naana po siya gi-share karon nga passage kapag laom ja ato ana po ning basahon, no? Kay murag nindot na po na nga to ang morning karon nga kabuntagon because of the passages that we will be hearing this morning. Ingon po siya, the sun watches what I do, but the moon know all my secrets. Wow, ana nga na kapag lang friends. Murag naa jud ni inga na, murag tinuod gyud siguro ni. Tinuod gid siguro kapag laom friends kay sometimes nga kapag laom kung kabantay kasi na kapag laom ako naka-experience kasi nasa una labi na nagpuyo pa ko sa lawod di kapag laom friends. Yes. Nga kung kanang ko gab-ihon lami gid kaayo ihigda sa gawas unya itan-aw sulti sa tanan sa mga bulan. Sa bulan ang imong mga Yes. nasa imong kasing-kasing. Yes, na-experience po na ko na kapag laom dya, no? Kapag dito po ako sa SPAC, murag kaning na kay dili ka kasabot nga bugat kaayo ang imuhang paminaw sa imuhang nga dughan. Unya ka na may fountain na dito Dito sa front. sa SPAC. So murag ka unya ang moon kay nindot pag yun kaayo. So nindot gyud kaayo itambay dito ang gabi. So mo to nga dito ka maghilak-hilak ikaw na isa. Wow. So murag ingana gid nga giingon nga but the moon know all my secrets. Siguro the sun watches what we do, but the moon know all my secrets. Siguro Tinuod ni gyud si kayo. kapag laom Michael Ortizo, kapag laom friends, hilig ni siya mo higda sa gawas, no? Kag matan-aw sa mga bulan. Yes. Samtang nga istorya sa ihang mga sikreto ngadto sa bulan. Girl, kuya punis kapag laom. Og makatabang ko, pud baya gihapon na Michael. sa pag-unload sa tanan. Yes, makatabang pud baya na sa pag-unload sa ato ang burden kapag laom dya, no? Especially kung naanatay na feel nga kabugaton sa ato ang tinuod gyud sa pud ato na ang siya, no? kasi sa ato ang dughan. And of course, ingon pa pud siya sorry, no? Nagsorry si kapag laom Michael, no? No worries gyud kaayo. Ingon siya sorry nga wala daw ko na siya ka-join sa huni sa mga awit gabi. Kay nag-run out do kapag laom friends dito sa ila. And salamat gid kapag laom ang Michael Ortizo and to the Ortizo family nga kanunay gid nga gasuporta sa aton nga programa, no? Diri sa aton nga Hope Channel Southern Mindanao. And syempre, pag magpadala gid nag-comment si kapag laom Michael and greetings, mara gid na siya nga happy watching online here in Fatima Ohaw. Yes, sa ato mga kapag laom dinha sa Fatima Ohaw, Yes. mabuntag kaninyong tanan. And of course, Insert Mamang Helen. Yes, hindi Mayo na buntag mawala. kanimo dinha ang Mamang Helen, no? O sa tanan usab nato ang mga kapaglaom nga nakig-uban ka nato dinhi sa ato ang programa. May God bless you abundantly and thank you so much kapaglaom Michael Ortizo for sending your nindot nga passage karon nga kabuntagon, and of course thank you so much for sending your greetings. Yes, and this morning also is with us kapag laom Helen May Ladua, no? Ano siya? Wow. Good morning. Please pray for my family. Yes, kapag laom Helen May Ladua, kami nagpasalamaton nga karon nga kaagahon, no? Maayo gid ang imong buntag. Kag ikaw nakig-uban ka namo karon nga buntag diri sa aton nga programa, no? Sa mayong buntag Southern Mindanao. Yes. And kita nagmalipayon nga ikaw nagpadala po sa imong prayer request, no? Ato na i-include sa mga prayer list naton kapag laom Helen May Ladua. And to the Ludawa family, mayong buntag dira sa inyong tanan.
And God bless you all. Yes, and of course, nagiguban usab ka nato karon nga kabuntagon si Ma'am Shirley Cabangal Digno. We are also extending our panimbaya din haa sa Cabangal family and Digno family. And of course, naana pud tay another nga food for thought for this morning. Yes, naana po tayong nindot nga food for thought karon nga kabuntagon ingon siya. God speaks to those who take time to listen, and He listens to those who take time to pray. Good morning, mga kapaglaom, and have a blessed day today. God bless us all. Yes, thank you so much kapaglaom Shirley Cabangal Digno. And of course, indeed, God will really listen, no? To those who take To time those to who pray. take time to pray. Yes, Oo. kapag laom, no, indeed. Tinuod gyud kaayo na nga bisan man tuod kita, no, wala man there are times nga kita ato alang ginabaliwala ang ato ang buhi nga Dios, pero ang siya kapag laom ato ang hinumduman nga dili gyud na siya mubulag or wala gyud na dili gyud na siya nga mutalikod sa ato ano, no matter what happen, no matter what bisag unsa pa man gani na ang ato ang ginabuhat. Yes, and giingon pa gid rin no nga kung ang Ginoo magsulti sa ato kung kita maminaw. Kay kalain pud kapag laom friends kasi kita istorya tapos ang Ginoo magistorya po, di ba? Kung ikaw kita gani magstoryahay ka, ang duha magistoryahay kung walay maminaw, wala ginay pagsinabtanay. Yes, amo na nga tinuod dapat yun. maminaw gyud ang isa para masabtan naton unsay giistorya sa isa. And we are so privileged kapag laom dyan, no? Tungod kay kita man gyud ang maka-communicate sa tanan nga mga creations sa Ginoo. Kita man gyud ang maka-communicate sa iya ug kita pud ang siya pud ang kita ang nasabtan, no? Kung unsa man gani bisag dili pa nato istorya kapag laom dyan, pero He really knows our hearts. Oh yes, and we praise God for that. Kaya natay ing ana nga klase nga Ginoo kag sa Yes. kung sumpayo naton ang gipadala po ni kapaglaong Michael Ortizo kapaglaong friends no. Nga sa diha maghigda-higda ka magtan-aw sa mga bulan sa bulan sa kagabhion. Yes. Murag pud nagaistorya pud ta sa atong buhi nga Dios ana kapaglaong friends Of no. course, yes. Nga, Tinuod gyud. nice kina siya kanang part sa gabi kapaglaon or kaadlawon no. Magtan-aw ka maghangad ka sa langit and whisper a prayer no. Yes, And- kung nakabantay ka sa ato ang bulan ka ganina kapag laon dyan. Hayag kaayo. Hayag gyud kaayo, no? So mao na siya ang nindot kaayo nga expressan sa imong mga secrets. No? And of course, thank you so much once again kapag laon Shirley Cabangal Digno. And of course, ang ato ang usab nga madasigon nga kapag laom, no? Dinhi sa ato ang Hope Channel Southern Mindanao. Ato ang hugot kapag laom. Yes. Nakiguban ka nato karon nga kabuntagon kapag laom Adeline Kente, no? Ingon pa siya, good morning mga kapaglaom. I miss you all. Wow. God bless and more power sa program. Wow, thank you so much kapaglaom Ade, no? For being with us. O sa imo ha, magpakiguban ka nato karon nga kabuntagon. I hope, no? Nga sa imo ha, usab, the way, no? Nga, grabe na gyud ang kabisihon nato din na for our future. Pero kapaglaom Ade, no? You don't have to be worried. At ang Ginoo gyud, maayo gyud kaayo ang Ginoo, and we know, no? Nga mahimo gyud na nga successful kung unsa man gani ang imong gikabisan, especially sa imong pag-comply sa imong requirements for graduation. Advance congratulations kanimo kapaglaom Ade. Yes, kauban ni kapaglaom Jumel kay duha man sila Yes. kapaglaom friends no. Ang Of course. ang ato nga bag-o nga tita no, sa anak ni Ate Mia niya kapaglaom Yes. Ade Contemplo Kente, and nagingon siya mga kapaglaom nga gimingaw na gid siya ninyo, and syempre atong mga kapaglaom Adi gilingaw namingaw pud sa imo. Amo na nga Yes. excited na sila sa imong pagbalik. Abangan natin ang pagbabalik. Yes. Yes, and of course, ang ato dili pud magpaulahi ang ato ang assistant station manager dinhi sa Hope Channel Southern Mindanao kapaglaom or Sir Joe Carlo Lagra. Niingon pa siya, morning mga cute, no? Mga cute daw nato nga mga kapaglaom nga nakiguban ka nato. Karon nga kabuntagon, maayong buntag and happy watching and happy listening kanimo din ha. Uban usab sa imong nga family, Sir Joe, ni Ma'am Glad, no? Imong pinakagwapa nga asawa, and of course imong ni Ate Chay Chay, ni Choy Choy, yung uban usab ni MM dira sa inyo nga puloy-anan. Maayong buntag kaninyong tanan and happy watching, happy listening, amping mo sa kanunay.
Nay. Yes, and also atong itimbayang atong mga Adventist World Radio listeners nga gapaminaw samtang gabiyahe sila naka-tune in Yes. sa atong 95.3 diri sa Dakbayan sa General Santos City, labi na ang atong nga communication director nga gabiyahe karon. Yes. Ang uban pa nato labi na ang atong nga mahal na treasurer pa do kauban sa iyahang wife Ate Grace nga samtang gabiyahe sila padulong diri sa atong nga headquarters, naka-tune in sila sa atong nga Adventist World Radio. Maayong pagbiyahe sa inyong tanan mga Yes. kapaglaom, labi na pud ang atong mga tricycle drivers nga padayon nga panginabuhi, no? And salamat nga samtang kamo nga panginabuhi mga kapaglaom, kami inyong giuban sa inyong tricycle, no? Kamo naka-tune in sa Yes. aton nga Adventist World Radio 360. Yes, and of course, sa tanan usab nato ang mga workers, no? Dili lang din ang workers sa Southern Mindanao Mission, but then sa ato ang mga workers in any fields, no? Kung asa magani mo nga mga establishments karon, maayo nga buntag kaninyong tanan mga kapaglaom, and sa tanan usab nato nga mga kapaglaom nga nagapadulong, no? Sa ilahang mga offices. Yes. Amping mo sa kanunay mga kapaglaom, and do not forget to pray first before you live. Yes, and also sa mga padulong pod sa mga kabukiran sa pagbuhat sa pagpanguma. Yes. Mga kapaglaom, salamat sa pagdala sa inyong gamay nga radyo nga naato kamo naman makiguban, makipaminaw sa mga lawiton sa aton nga Adventist World Radio 360. And itimbayan nato ang aton nga mga listeners dira no sa Dreamland, and also Yes. dira sa San Vicente Church and sa Katanggawan mga kapaglaom, and also to the Lutay SDA Church, no? Yes, and of course, pinupusan nato ang pagpanimbaya ang ato mga kapaglaom din sa Country Garden Church, no? Ilabi na sa ata ang kapaglaom din ang Mr. and Mrs. Avila. Thank you so much sa inyo nga kanunay nga pag-tune in din sa ata ang programa o pagpakiguban ka nato. Din sa ata ang mga program dili lang kung karon nga program kapaglaom dyan, but then sa tanan nato nga mga programa din sa Hope Channel Southern Mindanao. Yes, and kapaglaom friends, it's already 7:30. 7:30. Yes, it's already 7:30 na mga kapaglaom, no? Wala na gyud tay igo nga panahon. Okay, we really need to end this program na gyud mga kapaglaom pinaagi sa atong pag-ampo. We are so thankful, dear Father, for the success of our program this morning. Thank you so much, dear Lord, for being with us. Thank you so much, dear Father, for guiding us in everything we do and wherever we go. May you please continue to be with us, dear Father, that as we going to start our day, as we start to do our different endeavors in life, may you please be with us, guide us, dear Father, and help us to become productive today. Lord, we have nothing to do without you. We bring back all the glory and honor unto you, and we praise you because you are worthy of all our praises. Thank you so much, dear Father, for dying on the cross for our sins, and all these things we ask and pray in the mighty name of Jesus' name. We pray. Amen. Ayaw pagluya-luya karon ang takna sa pagmata. And yes, mga kapaglaom, salamat gid sa inyong pag-upod, pag-uban kanamo karon nga kahagahon diri sa aton nga programa sa mayong buntag Southern Mindanao. Yes, and of course mga kapaglaom, kami usab nagmapasalamaton tungod sa inyo nga walay puas nga pag-express sa inyo nga gugma dinhi sa ata nga simbiyahan. Gikan pa sa pagsugod mga kapaglaom hangtod niini nga mga taknaa nga kamo gihapon nakig-uban dinhi sa ata nga programa. Sa ngalan sa buhatan sa Hope Channel Southern Mindanao, inabanan sa ato nga Adventist World Radio 360, and also sa ato nga AWR sa nakalain station all around Southern Mindanao Mission, as well as sa ato nga mga station managers o gilabi na usab sa ato nga station manager as well as Communication Director Pastor Elmer Romano o sa ato nga Assistant Station Manager Sir Joe Carlo Lagra, and of course sa ato nga Program Director Ma'am Bing Nazareth. We are so happy mga kapaglaom sa inyohang kanunay walay puas kapag subaybay dinhi sa ata nga programa. Ug mapuhon mga kapaglaom, no?
Puhon, kita na po mag-uban-uban o magkita-kita. Same time from 6:30 to 7:30 in the morning. Din lamang sa ato ang programa, Maayong Buntag Southern Mindanao. Kinisip kapag love friends. O kinisi kapag lang, Janine nga nagaingon, let go. Let God, Let God's promises shine on your day. Bye-bye mga kapaglaom and enjoy for the rest of your day with the Lord.